Philippine Coast Guard sa Central Visayas nagpatrolya sa karagatan ug nagpahibaw sa katawhan sa mga Pantalan, Luko probinsya sa Sugbo, kalabot sa total ban sa gipagawas ng executive orders nila ni Governor Gwen Garcia ug Cebu City Mayor Edgardo Labella. Nagdili kini sa pagdunggo sa mga pampasaherong sakyanan pandagat diha sa Pantalan sa syudad sa Sugbo ug sa tibuok probinsya sa Sugbo. Nakigalayo na usab sila sa BFAR ug bantay dagat sa kabaranggayan, pagbantay sa mga tripulante ug crew sa mga fishing boats nga modunggo diha sa ilang barangay ug sutaon kun asa kinigikan. Samtang kagahapon ni minus na ang mga pasahero nga midagsa sa Pantalan nga padung sa Bohol, Ormoc ug ubang parte sa Mindanao human usab mipatuman ug community quarantine ang maong mga dapit. Wala na pong makapasok sa atin. So that is why we will be closely monitoring yung dagat naman po natin, and we will be conducting intensified seaborne patrols to